Naganang bungas mangga pa. Mga makabutra ba? Bawal mo Nangapi din mo. Bunga ha. Ngano na kay planong magawat? Yan kag nasud salit. Indian minggo ra bawa ni aslum. Kana kasi hapit na mo sanjad oh. Asa? To aning sanjad nas daon sa tuan. Gabi-gabi. Lamias manggaon. Kami kato ang bahay na isa kapunuan bisag manggara no. Dari guys, kay magkuan ni. Mag-withdraw miss pangbayad sa mga kuryente tubig. Hey guys, naman na may kuha sa isugo ni mama pangbayad sa kuryente o sa mga kuan tubig. Pagpensyon ni papa guys, nakakadyung tabang namo maya mga pangbayad sa kuryente o kanang kuan tubig. Medyo na laman sakto-sakto kung maka bayad kay kaniya tumangkong panahon kanang isis tagagmay ra kanang naikuan ba o mo nang tagagmay ra pod ilang na pensyon. Medyo na laman ay 2,100 kada buwan. Nakakadyung tabang pangbayad sa kuryente o kanang kuan tubig. Isahay kuwang pa pero nakakadyung tabang na guys na nakaingana kada buwan. Mo na pensyon ni mama sa pagpanarbaho ni papa sa una sa kanang kuan bikiri mo kaya mo mi kuan guys ni kubra. Magbayad mi karon sa kuryente o kanang kuan tubig. Samantang ano tipas makaglaing daan. Pare hindi magpahagi ka. Pare hindi kaya na may importante istoryahan about my relationship. Sa mana kulbahan malamang puta. Sa may atang istoryan sa atang relasyon di na ka. Surrender na. You and me. Anik paradaan sa mga tricyclean. Mihingaw ag plaza. Pagkasa may dari guys, sa kami dani kadong hurot maganing tong bayaran kuryente tubig ron. May ledet eh. Samantang nagsigiron kag tipas-tipas na ning agyanan na. Alon ti ka sa mamigaw na lugar nagkitaran duha ba para ala ka man on. Para mawala na yung kamingaw ba, maglusulukso ta. Adto ta sa kanang mamingaw na lugar kay para mawala na yung kamingaw din ganaana ba. Magyapon ni mo dun sa nindot nga lugar o bugno nga lugar nagaman nara magyapon ng problema di magyapon na malikod dyan po. Di man tapagian lagi. Unsa day na dana? Nagtawag din. Nagtawag din. Di tapad tuos lugar sa gusto ni mga tuan. Balik. Kaya di ka pagiun. Yan ang kapainit man boy. Doon sa manulala kanding. Kanding diyo. Allah. Aghang kahang kanding nga gisaran. Ang anak na baka ha. Nagigitaran di ay. Namagod ko gisaran. Ayun ka. Ni Haji. Nakita lag kanding na kung nagigitaran. Isarado na yung limit be. Oh. Nakagisaran na kanding mo eh. Buwat na lang tog mga anak to. Kano sa to? Nyasa Mga man anak. ay butang. Pili mo magkagasay butang. Pwede mo na may dog. Kanding ito. Gago ka rin. Puro ratanin talagit. Doon kaya rin nawala yung mga strict ba kay permil na sa balay. Mga nang permil na taka sapan. Kasi bili ka sa ban. Ito kung permil kang sapot-sapoton kay lahay na kay baol ba ka mong lakaw. Dili ra tong dalagit kay doon raman. Asa lagi tapadong. Grabe maluto talagang kalakiha. Asa tapadong. Milamiyas ko ano bukid asa tapadong tagbukid lagi. Ay ito din magpahangin ta. Dito tagbay kasi babaw oh. Pambuha.
Kaya nagtambo. Nagdungaw sa kuan. Dagat. Ganan, ginanang bahay na tuktok sa bukid. Yung Indutaw ito. Maglikon pagka ako, ano yung problema? Ito, tatanaw bukid, no? Pura man tagnas Bohol, Las Carmen. Ang tanin? Sa Carmen, Bohol. Ginaman ko doon. Lagunod ka rin. Ano, nag-imagine ra ko Bohol. Talagit. Lagunod na sa Carmen, guys. Pado ka kulit Bohol sa panaginip. Sa Bohol, pataning pa doon, abot na ta. Ano ito review? Maglikod-lingkod yung hangin. Mangita tagkabiyabsan. Niyabas ta. Kuno kaning bukid na, basta karang kainit. Diyan hangin, bugnaw. Batang yun. Nay baby, oh. Hindi kanto nagpa-immunize. Hi guys, nagpainit-init lamang ganyan mga limbarok. Asa ni Padong. Nangindot man ang driver. O, mangtahi pa. Kuan pa ka nang Ha? nakasugro ka nang nanggipuhik at ba? Ay baboy. Madala sa hangin. Kasangin. Lamila mong pagkatalang nalanghapan. Tawag driver o. Dili ba? Dili na. Huwag man kanyaingan na magmotor-motor tawa. Ano mo ka jacket? Ay, motor-motor. Bawal motor-motor. Maraming hinita. Pagtong niya nga baga na rin. Maraming naguli natin. Mura na natag na og tilapia. Asa ta? Kita nyo palipasan. Nana Miss Juan guys, bukid. Sa wara pa bigay bawagon sa ning lugar. Pataka lang ni sa laka. Pero naragya po ni sa dalagit. Lamin tagato ang lusutan Singapore na no. Nindot tagbay si Pabao. Makan mo sa boy. Nindot ka jubay, amakan ra siya. Kami tanawon. Lagot naman nagmotor pa para magibugatan. Kasi bukas. Ikaw na nangkot pa dyan ka. Sa ilan rin ako. Nanambot na pa dyan ka. Ikaw na lang po. Dutas bukid dito, kinagapon. Oh, ginoo ka. Arang lamya ka jug hangin kay kanang nay. Bugnaw. Bisag init ba, bugnaw ka jug hangin. Lami jud mo ko jug bukid ba. May pagisaksakan na ito nag-microphone big para di sapa. Mama kamaingan nga mo nga ni tag-bukid. Pabigla-bigla makagdesisyon. Dutas bayo. Kasagaran ni ng bukid kay mga lamig mga bahay. Trip lang, trip pa, trip. Kalit-kalit manggod kag desisyon, wata nakapangandam. Pangandam ba ikaw? Nagrabing inita. Pangandam. Baklis ba dyan yan gisuot? Mapagtong na ning ang likodan eh. Nindo tatanaw mga mauganihan eh. Ang lamya ka jug hangin dari guys, sarang kapugnaw. Mo ni nakalami sa kwan guys, bukid. Gawas po sa among kusina. Dahil permen mo sa among kusina na. Sige laman to ganing tagan. Hindi tara ito sa Hindi lang mas tatay. Oh, kapugnaw sa hangin. You decorated my life, creating a world. Uy, saging ug mangga ko ah. Karato ra siguro ug mangga dani. Kapit nagpalit, nagbalik. Sabi ko nga ba eh. Kalit-kalit mag-imo ang desisyon pa oy. Pangin na niya ako agad. Naingan ng taka kaya magsuot og jacket. Labrabades ko naipit ka nga. Ning lakaw pawan ng jacket karon.
Wakaniingan nga mo pa doon day tagani. Mga gudi sa plano, kuan lang baka lang pahangin rata ba. Pero may lang talag sa ubos rin napita di ba ko dapat. Ito mo kumita nila tuwa. Pahangin ba? Di pwede magpahangin. Drio, lamiya drio. Lang tulong tayo. Lamias bayo. Ay lami nindot di ay. Asa man ta? Init. Nanirata? Oo. Maribok mong tawag dani na nindot tanawon. Buto ni Beke. Pahilam ha. Ang labutoy. Nanghilam ramong ko. Asa man ta pangamingaw man kadyo dani nganong namang gajag dani. Ngini magunsa man ta dani. Pahangin ganito may nagpahangin natin. Pahangin. Nakabigi pangita natin ni Mama ron. Pangita na ta gisuguro ba yata. Kisa nagsugog pangari dari. Ikaw ra may nagkalit-kalit pag ingan nga marita dari. Inon sa limbok po nangagkagkaman. Kawa ka be gisugo ra ba tabi? Asa na mo dapit be? Ngit-ngit man. Nagkamuritsing na mo si babaw. Sing. Mak nabuang kalit-kalit ra makaging didiritso. Padagan nasa tada doon. Nagtum na ka. Kay tagsaraman mo gawas. Ilum-ilum lagi ka. Nga inana yung isuot wa ka mag-jacket. Wa makamingan nga mga nita nabuang man day pa. Pinitaningan ang taka nga mag-jacket mani sa bukid. Ay bukid din eh. Hala, ang dalog-dog lagi. Good ta? Dito ratas daplis dagat lami pa. Dapig dagat tak namin guys. Asa ka? Naka-insert pa naman siya guys oh. Oh, gitaas pa jud. Oh. Be. Yung lagi guys so pinakuto-kuto mo lagi na. Ha? Unsa mo na? Ini maghangin. Pinapurmo pa ko ng video niyo, di ni picture oy. Ningan ko picture. Nakaingon ko sa picturean, bisag kog video. Na. Unsa na biyo yellow biyo bunga be, no? Makabot ko na ko Ay, ng bunga. mahulog ka buang ka. Hilog bunga guys oh. Di makita. Pwede man malibang gribe. Tungtong ka din, malibang ka diya. Abutang gidati ka diri sa ibabaw bay para malingaw pud ka ba. Mahanginan pud ta. Hangin diri sa. Sa kabiyab sa nang tako nimo gida. Naman sa ubo siguro. Pahangin ra. Pahangin ba? Na purma mga kayo. O di ni picture oy, video ni. Artistahin lagi ka purma be. Artistahin ka purma. Bitang. Ha? Artistahin lagi kayo awa. Oh. Be isang post pa na diyan be. Oh. Isang post na. Gilangaw naman tanan katunob siguro kag tae be. Nangita na to na tus mama do. Kaya manulog ta na, kaya mangita na pud ta katunob. Mulaos ko na mi sa unahan guys. Nasa mi na man makita tanan ni kamanihan. Dulog na to eh. Ha? Dulog na ta. Yan ka mulaos ta dito. Yung dulog-dug na. Yung ko rumuwan ka na manginita. Gidugdug ra to kay gibadleng ka kay arakang kasaba. Adigud ka taga dire. Liwintag na makalabay tag kamanihan ba kay mamalitag mani. Man. Kami akadyo sa hangin. Wow, kalamig sa hangin. Narang kaprisko, bisa karang hinita. Ay, sa kasangila kagang helmet ko na malak. Tagpila mangga.
Ha, kare? Ayo. Ayo. Tagpilang mangga. Kinilinghod niyo. Hindi, baka bangaan na. Man siguro tao. Napisaging oh. Dapat mo kung masabot niya. Tagpilang mangga. Te. Ha? 30 kilo? Karing gagmay. Ha, kani. Ano? Kalit ang isa ka kilo. Kilo. Hindi, ising ko rin dito. Hindi rin binok dyan. Dili naman binuklang kinilo no. Nga pila ka Dili pud na ka dire sa ka ay. kilo. Ha? Hindi rin yung manggari ay. Ha, kani punuan na. Pila ka pud ka buk isa ka kilo. Kuan, mga ulong na siguro. Piliin natin ning kabangaan. Naong og mangga, nakitag mangga. Dali man ni kadi man ni kadyo as ning naning mangga. Aslo mo na yun dyan, manggod. Gani. Pero di yung tayo dyan tawag na sa naman sa Pilipinas ha. Pilipinas minggo to na. Ilo na gruno oy. Isa ka kilo na natin. Kulang pag gamay. Nanapay pa kapinos ha. Kapinte. Oh, kapin na di ay. Salamat, napisagi mo. Salamat to bagay kang bayad. Biyo, Kanda sining nay punuang mangga no. nga naman. Kay na kay mangga. Ini kuman ni magkaunon niya na itanam ang buka ng kon. Piso para ini katiguang ni usa pa ka makakaon. Dili naman na injan kay. Pila ka tuig pud sa mamunga? Nanguta naman magtanom gid 5 years. Magtanom kag 5 years di nana kay ngani. Oh. Sa Bohol magtanom kog duha ka punuan na makauli ko. Ang tambis so kasi pwede ta mamali. Lamay dani bukid ginay daghang prutas. Wait, tambis te, na lagi tambis te oh. Ha? Mga daot. Mga daot na. Agi pangalaan. Tanaw lagi. Tinuod day nanong pangalaan madaot pag bunga. Pero lami man na sa ibutang sarip. Pabugnawo. Nangatagak bitaw ta sayang lang mag mga bunga nangatagak ra. Nasalamat eh. Ay, nakadaan nagmanggas ni Zimbors. Adi day lugi ang pag-ari kay nakapalit ko Indian Mingo. Ganun tato bunga sa kanto. Sayang. Napi sigurilias. Sigurilias. Kami nakapuna. Pailit-ilit ka no, bawal para pailit-ilit. Kisay sadaan. Kay bawde ko nga, wanita dani. Ikaw ra may kalit-kalit kag ingon. Sa iba pa raman na magpahangin raman ta. Diyan ano ako may nang gapainit-init. Kinsa may nagpainit-init. Ikaw ra man ga. Una-una. Ikaw ra bitaw niingan nga mungan ni. Tapos ako imuhang mahadyon. Way mahadjay kay. Ikaw nag-ingon nga. Wanita dani. Nakarat mo dani ko. Bigla kang desisyon. Yan naman na Ikaw ingon. nainit na kasabala init pa eh. Bilang asawa, kailangan ka talaga masayahin yung asawa ko kaya pumunta tayo dito. Ano nung paglahalahon mo kunin mo nga nagpainit. Ikaw ra may niingan nga wanita. Pahangin, di magpainit. Ito mo gusto eh. Kari yung gulay. Gulay. Lami ng gulay. Doon si mama. Katong-itom niya, katong-itom mo butang niya. Alay ice. Ang ito? Ito na. Kanin kaya Biyo? Pwede po. Kamu di mama. Nagkaray pa niya tayo. Lumpia. Napilig tulog. May munggos. No. Ano? Nagkaray niya tayo. Isda. Lumi. Lumpiang gulay. Lami ra ba na yung lumpiang gulay? Lami ra ba na yung masasawan? Salamat. Salamat. sir. Okay, so nagumudiri guys oh. Sagasa lang may punta ni.
Murag dagat ulitaw ba? Wait, ya. Lami lang tao ng dagat. Kasi ganahan ni mong lang tao ng dagat o ng bukid. Parehas. Mas ganahan ko sa dagat. Kay? Ngano? Para mas malipay ra kung maglantaw tanan na dagat. Lami mas labi na kanang alon ba. Lami paminawon na kanang hampas sa alon ba. Mura paghampas sa kinabuhi ba. Guys, mura lang mga ulitaw dalaga guys ha. Oh. Ay. Kani digin verse. Sa forma naka-insert. Oh, mura gi ka nalibang ba. Oh. Oh. Katuhan na ho. Nagbuyag. Hindi ko nakikabay, mura ka na-share, hindi ko nakita ko na ba. Ikaw si Gabi Concepcion. Sabi ka yung dagat na. Pinit kayo. Pinit. Natumpag na bisa. Natumpag na. Oo. Pinara ba ka dagat? Init kayo, tabag tinaw. Tanawon. Dagkom kayo dito. Hindi pa init na kainit kayo. Nabe, takas ra ba ito, pangita na tas balay. Takas ra.